Ug sa ikaduhang sunod-sunod nga adlaw atong gipahigayon ang libreng pangalagad medikal alang sa atong mga kapamilya sa tibok buwan atong kasaulugan sa ika-25 anibersaryo sa TV Patrol Central Visayas. Kini sila magulanon pagdagway kay wa pa mahatagi sa reading eyeglasses apan pagkahuman lipayo na kay nagbasa-basa ang atong mga kapamilya, mga bata o mga dagko nga nagkinahanglan nag-reading eyeglasses ang atong nahatagan ug duna pay libre nga laboratory services. Kinatibuk-an nga 150 ka mga pasyente, mga bata ni o mga dagko nag-random blood sugar test ta kaganina, nagpahigayon ta og pagsuway sa ilang pagbasa, sa grado sa ilang mga mata. Pinagi sa atong voluntaryo nga mga doktor o voluntaryo nga mga medical laboratories atong naserbisyuhan kining panginahanglang medikal sa atong mga kapamilya. Apan ugma aton ning sumpayan sa lain pagyud nga libre nga medical services alang nasab sa atong mga bata nga atong tambalan sa ilang mga ubo, sa ilang sipon, sa ilang hilanat ug ubang kumon nga sakit ni mag-usab-usab nga kahimtang sa panahon muuwan, moinit naman. Ato silang alagaran ugma, first come first serve gihapon ang atong paghatag og libreng pangalagad medikal sa tanan nato mga kapamilya bisan asa sila gikan bisan unsay ilang kahimtang sa panginabuhi apan ang labing na kinahanglan mo atong palabihon nga mo'y atong makabot, mo'y atong mahatagan ni mga hinabang maugyoy simbolik nga pagsugod sa tibok buwan nato nga pagsaulog pasalamat ug pag-alagad sa atong mga kapamilya nga sa naging 25 ka tuig nagtan-aw ug nisalig sa TV Patrol Central Visayas. Og din hinatapos ang TV Patrol Central Visayas. Kini si Leo Lastimosa. Mabuhi ka, kapamilya!